So mga project na implementar may Barangay Pangpang, ang bagay nga amount na naman dito is amount nga evacuation center in the amount of 3 million. Ang sunod ko nga patigayon, anak ang Pangpang National High School Evacuation Center man, that is 2.5 million. Tapos ang amang drainage system, almost mga 700,000. Ang amang water system, nakabal magmito 400,000. Kung repairing o barangay road, nakabal ko ito ang 1 million. Turo rin nga mga project na tupa dyan sa aman Pangpang. Sa pagpaningwa ko man nga para nga matigayon gila nga proyekto. Ang kuan lang, jetmatic pump lang, mula rati, pero daw hindi komportable mga tao. Ito siyempre, iba nagkapsina, iba senior citizen rin, daw di rin konta magsagab. Kadya nga time, maabril ang nagripon na okay rin. Dag-okay ang supply naman sa flood sa tubig. Kadya ang evacuation center, nagamit lang naman siya kung may mga okasyon dyan, plaza rin mo yun. Ang title na kaya evacuation center. Di duro gani ka nag-ayo nga dyan na mahal sanda kanda mga activity, assembly meeting o kung ano pa nga mga organisasyon nga plano sanda nga iwat kang andang activities may Barangay Pangpang. Una rang eskwelahan ra dyan magkakunagin ano ang medical mission. Ang province matunguna dyan man ginheld katos may anak eskwelahan sa evacuation center man. Ati ko una ka ati drainage ra kuan gid ang was out gid sa mga pamalay diyan permi gid sirep ka tubig sa kanila ga sirep gyapon pero at least daw minimal gawa gid. Dahil ko una ta nga ba grabe gid. Ang road concreting diyan mura hasta sa crossing ay kauna ka magsagad ko ran mga tao ra galikaw-likaw iti na sirep ka tubig. Diya mo ito nga nakita na nga daw nanglan nga rehab gid. Diya mo ra gid pare concrete naman di ngayuan ko ra 1 million. Okay ba tayo kayo? Ako no bilang barangay captain kag mga barangay official kang Barangay Pangpang. Kag mga pumuluyo kang Barangay Pangpang, pasalamat gid kami nga bahal kay Governor Duradon Katyaw tungod sa mga project nga natugro ro may Barangay Pangpang.